Hi guys! Ako na po ni Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Karon day guys, May 26 na ako yung meeting ron sa Barangay Hall sa mga women's guys. So karon guys, muadto ko dito nya. Happy birthday day sa tanan mga nag-birthday karon, May 26. Happy birthday ninyong tanan. Tara guys, muadto na ko kay basig maliit na ko sa akong meeting. So mali guys, kanang kuani siya kanang pansit crisp nga pansit ni siya guys. Chris Mickey, may ang Chris Mickey guys yung kanong wala bito siya guys. So karon pa ko nakalutog ingani guys. Kay mawalihimuon sa akong anak ug mami. Kaya dito ang Chris Mickey. Chris Mickey. Nalisa guys, naluto na ag Chris Mickey nga pansit. So, ito na guys. Ito na siya. So, guys, kung ano siya kanang tawag diri sa sibubas uy. Kanang naabitaw kuan kanang sayuti. So guys, mao ni nag-celebrate ron guys. Si Baby Carol. Mao ni siya nag-celebrate guys og birthday karon guys. Yeah, island dutay. Ka-cute sa iyang ano cake. So, ka-picture taking sila guys kay naikuan. Nya guys, naya mong giluto nga apritadang baboy nga buto-buto nya na pud siya. Kuan guys kaning adobo ni siya guys, ha dili ni siya humba. So mo na nag-birthday guys. Ma'am Carol. Cute kayo ayang cake guys oh. Oh. Cute kaayo iyang cake. Tanawan isang birthday girl siya ay nag-prepare. So, kini siya guys, nani siya sa among barangay hall nagtrabaho diri sa Usdob. Butan kayo siya guys. So, wa pa man nagsugod guys. So, ako ragi kuan. Ya ma'am sa may gikasulti nimo sa katong giluto nga sa man ni nahurot mo lagi ni wa. Dili kani siya. Adobo o katong adobo man ni ma'am. Yummy, in yummy. Kani usa jud kay wala na ni managdagad o. Nagyan. O ka na ra imo ha. Matirang matibay nasa lamisa. Matirang matibay daw sa nasa lamisa kay may nauwahi. Mao si Konsehal Caroline. Si Konsehal Claire. Hi Ma'am Claire. Si halon sa man lami ang imong gi. Hala ma'am di man to humba. Adobo. Adobo na. Lami kuno ang adobo. Ya salamat kay nimo ha ma'am. Ya happy birthday. Salamat po kayo sa nagluto.
actually ni Konsehal Lot-Lot. Lot. Mao ni siya si Konsehal Lot-Lot. Konsehal Lot-Lot man ni siya. Kanang matirang matibay kuno diri sa lamisa. Ma'am Jid din. Ma'am P. Ma'am Jid din. Wala angay ma. Sorry guys, gahiwa na sila sa cake. Yummy. Mo ni siya gikuan na din na siya. Mo na si Ma'am Rosie gwapa kayo. Magminyo pa din siya gusto. Uy! Ahi! Okay. Bukas ka sa unang taking. Kuha kanira. Kuha guys. Kanira kuha guys. Masay ka istorya niyo sa iyo sa luto. Lami kayo. Okay kayo. Lami kayo. Ikaw sa may kasulti nimo sa mga sudan. Lami kayo. Sige ko. Yan nahurot lagi mo pag dugag pagkanon dito. Ikaw mo ni guys, ang gitilawan ag cake. Na sila guys. Naon. Ay man siya kay wala man siya kuan. Sa iyo man siya dito ni ato sa Japan. Sa iyo siya kay aron niya. Dalay siya. Hi guys, naanak ko diri sa balay. Tanawag naong guys, mura na nagkadurusingot guys sa kuan. Wa ko nakapag-video ganiya sa among gimitingan. Ja. Kuan noon guys, nakapagluto nun ko kay naman din nag-birthday dito sa Barangay Hall. Si Ma'am Carol Eliseo, happy birthday nimo ma'am. Ja, salamat day sa imong paluto na ho diha si kuan si Konsehal Claire Dorins. Salamat ninjong nimo kay ikaw ay nagtawag na nga ako'y palutoon. Ja, salamat ninjong tanan diha. Ja, happy birthday. Ja, mao to akong vlog ron guys. Ja, daghang sa kayong salamat ug sa tanan mga nagtanaw din akong video. Salamat ninjong tanan. Ja, amping tang tanan niya. See you next vlog.